Ayun mga kabuka, welcome sa akin channel. Ayun mga kabuka, namin na ako sa beach. Ang Garinan Beach. Manginhas ko mga kabuka, manginhas mi. Ang kauban ako ng asawa. Kami duha manginhas. Manguha mi ka ng kuan mga kabuka, kanang ugpan. Ugpan. Oh no! Ditob. Ang kinasun kabuka wa kanang pangsabaw. Yeah. May isda, nga pumigisda mga kabuka. Na ako sa beach. Magkos bye-bye. An bye-bye na di mga kabuka. Diha. Hinas mi og kanang kinasun. Let's go. Ay mga kabuka, na nami sa ilog. Namay ko andre mga kabuka, na isapa ba. Ay sapa niya na ikuan. Sapa niya. Konektar sa dagat. Ayun, nasa dagat ko kabuka. Dagat. Sapa mga kabuka. Oh. Gagmay man isda na. Dagat. Ayan mga kabuka. Mga kabuka, daghan kayo nanguha diri kuan. Daghan po daing nanginhas diri. Diri sa pagatpatan. Ano? Kang nanginhas mga kabuka ba? Nanguha og kuan kinason. Namis pagatpatan kabo mga kabuka. Pagatpatan no. Mga kabuka, manguha na may ugwan, kinason. Oh no! Manguha ka din ha? Ayan si ate oh, manguha kinason. Ayan, taga na ako ate? So daw? 100 kapin pa oy? Gamay pa? Ay mga kabuka, manguha may ugwan ng pandiri. Kinason. Kumut-kumuton na siya mga kabuka para may kapani mo na siya. Makakuha ka. Ang taan yun. Kumut-kumuton na niya mga kabuka. Gani harap mo job. Kaning iyahang kuan. Sarong pa man nang Kuha man ni, unod. May sulod mga kabuka. Diri dapit unahan mga kabuka para may sulod na yung gikuanan. Ano? Kasawa? Si Ate Joby. Ayan. Nasa? Baris, ugaran na ini ay? Tingnan natin mga kabuka. Ay mga kabuka, pwede mong minusag sulod ni. Padyo may kakuha ba? Padyo ko kakuha. Ang asawat, nakuha ng tulo. Kuha, padyo ko kakuha ba? No, kati Joby, dagan na. kay na gani. Kung namo dato no, namo to man koy nakuha. Nasa mga kahay-kahay ako sukso. Magat-ugat. Lisod siya kay kakuha mga kabuka kay. Tubong mo sa slapok ba? Padyo ko kakuha mga kabuka. Kaya nakuha niyo dyan na. Mo ni sa mga kabuka ang among ginakuha. Kinasun. Ini siya. Ini siya. Oh, sura mga eh. Dito dapit mga kabuka, basig kakuha ta diri. Diri sa unahan gamay.
Nga mga kabuka namin sa kuan pagat-patan. Ano? Ame diri nanguha. Kay dili kayo init ba? Dito mo kabuka dito sa gawas. Kuan? Init kay dito. Init ah. Yan mga kabuka, testingan nato diri dakit. Ibasig. Kuha dito ay. Wala gid mga kabuka. Paita. Paita ani. Hindi ko kakuha mga kabuka. Saon man eh. Yan, wala pa dyan mga kabuka ba? Yan mga kabuka, nakakuha na yung isa. Oh no! Ayan, na-jackpot ang yun. Ay, sa wakas kakuha na yung ko. Matag madungagan pa ni mga kabuka, bakit? Ayan. Dungagan na po. Ayan o. Ayan na ako. Dungagan na sad. Makabuka mo na yung kuha. Oh. Kuan, kanang kinasun. Ini sudano na mo niya. Gabi. Ay, nasawa ko. Mindo minong ani mga kabuka. Ano siya? Iluan mga kabuka para wala siya ay kanang balas. Oh. Stansya kayo ni mga kabuka. Vitamin C. Dagang kayo ng ano dito mga kabuka. Dagang kayong namukot. Oh no! Ibo na. Muna yung kuha kabuka. Muna yung kuha mo. Malawa ha. Okay. Bilin. Ano ni mga kabuka. Kuha na mo. Kaning ikog ani mga kabuka, pwede ni kuan kilawon. Ani oh. Yang ikog. Hindi sa kilawon mga kabuka kay mersag kuan ba? Kay gahi. Saw-saw rin mo sa dagat. Gusto na mga kabuka may kain. Nga, magkilamig bat.
Mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Eh, mahaba na. Taas-taas na. Thank you so much for watching. Thank you. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Yan, bye-bye. Tell me pretty lies.